Sa kwarta? Ah, ayo. Sorry ra kita nimo. Aw, basig Sa mo nimo sa nga. na. Mo sa kwarta. Dili na pwede mo suro nimo ray. Sa mukha ba nimo gignaong? Sus, butlang. Kay muli na ko. Sam ka nga. Asa ba ni ka Wala mo ka dire? mawa, ano wala sorry ra. Aw. Ako imong pasulan. Aw. Nawa ka kadiya ka. Na, nga daan pa ko padung ginagas kwarta lagi. Uy. Kwarta bigado kay karon. Ay. Ayun. Kaya sorry ra man ko nimo. Oh, ana bagay. Klaro ginatudaan kay mura tayo tay kahuman niya. Wala kay duty ron eh. Wala na ni undang ako eh. Undang ka. Kapoy kay trabaho kay puti kwarta may pag standby. Kwartahan pa. Kasige magtrapo na yung motor nga. Mahilis sa kurgaya ni. Sus ko, mao ni teknik na to nga. Makita tag chicks ni daghan. Chicks lagi, chicks lagi kasagaran mo kasi mga laki man. Laki, Kabantay nga. laki nga. Napulaan ako ng laki, babae sa kuha. Oh, na diya. No. Sige balik balik ng laki mo. Siya trapo na, ugi ka katrapo si mong naong. Si trapo Sa nang. muka ni niya eh. Motor. Batsi ka dito eh. Sa muka ni mo eh. Ana, di ka. Bantay ha. Sunod, ning lang ka na ako. Eh, Ah, sampit ka na. bahal. Batsi dito. Sa muka ah. Ana, di ka. Ilang. Ari lang direk. Manguha mo kwarta? Los, los. Ay pa magbigti ka diha. Samukon ba ko diri nga? May na kong trapo diri. Samukon kita. Ingnon punta nga ako na angkas laki. Ah, laki boy, napulaan ko ana. Babae na sa nakuha ron. Mukha ini kuhana eh. Lagi lang yung mahimo. Alam mo puyo diya ba sila ha ba? Ko pa sa samukon ano na. Eh, pre, ano naman ka diri eh? Ay, nag kalingaw ko trapo pre kay. Ito ko mong balay ba kay Unsa man? kuan ko mo. Mo ko kaguran nimo ba? Guran kung unsa man ka nga. Ano may ano? Di binignit lagi ko kay kung kuan wa mo ka binignit to di karon pwede mo kawa mo. Kuan kay marag kabenta ko lang kay kaguran ko. Na, ako pre, di ko pahuwang pre kay kana kong kaguran pre. Pinangga kay nako, di ko pa Osman kay adlo ko malinis na. Ah, grabe sa ni. Ako ray mahuwang ko pare pa tadi ka pahuwang. Abi sa kumpare pa pre, basta akong kuan jud plano nga di kong pahuwam sa kinsa pa na muhuwam niya. Kay kana kong kaguran antik na sa ako pa ng lolo, sa akong lolo pa yun, sa akong lolo, sa akong lola. Ka, tao, ina sa imong batasan ko eh. Ano lain? Ay kay usa man ako naman ko'y kaguran unta niya kay naguba man akong kaguran ni unang manghuwam ko nimo kay magbinignit lagi ko. Abi nimo pre, pag binignit ito kanang wire bilobe. Pagtuon ba kanang kagod-kagod ba nga, oy kaguran. Mo na, Sa naman taon, laina sa batasan sige. Kung tulong ko sa lain manghuwam. Ako dito. Di ano nang batasan yung kumigo eh. Igor mo rin. Hello. Ah, pare day. Nakabalay? Ah. Pwede ko masuroy dia. Wa ko'y lingaw. Anak ko. Ah, nagbinignit ka. Sakto kayo. Sige, anak ko. Sige. Oh, pre. Ano ka? Ato iskina kayo, palit ko ganang pasinaw sa motor ba? Ay, sakto kayo. Ano man? Unya nang. Kuyugi ko kaya tutel pare ndoy ga. Binignit siya dako kliro ko. Amo ba? Ah, di ko matoy kay. Ano? Ganihan ning huwam sa kaguran niya. Wa pa ko napahuwam. Ano mo sunyo ko? Nagyaw nagyaw mo kay kay. Lo. Bati ko kay batasan ko nako kay wa ko pahuwam. Ano sa ka ka purik kuripot ni musad nga. Mo ding po sa kinaging. Ako le bala. Diskarte niya. Di dati ka. Wa ko eh, kay. Wa mo kay kuyog. Sige ako bala lagi. Salig Nya. lang ko. Sige, iya kong wayo nito. Eh, lagi. Nagyaw pa to kaniha. Salig lang ko. Dali ra mo uli ang tuwan. Eh, nganap ko na siya. Ako Sige, ikaw bala, ha? Ako bala. Ano kayo nang nalang kuyog? Laya sa ako rosoy. Sige, sige. Ah, basta pre ha, sure kini pre kay. Na ako ro. Sa buhar pa ko ani. Sige ka balik-balik na. Ako bahala na niya. Lagi, di na lagi mo magbubuha. Bitaw. Kinato mo, pinumdum na. Dumot ra ba gina tawanan ako. Pare! Pare! Eh. Oh, Oh. Sobre. Sobre, sobre man. Suroy nga. Oh, Nawag ko ni. Ang gidalang kay wa mo koy kuyog. Ah, ngay may brindet pre, kung naa pre. Aw, binignit. Ay, Ay, blima. Ay, ah, napamga. Pag naluto. Gay mo Ah. kay sakto sad. Ah, mga mo. Hilabas. Ngay may pre. Ngayon ka. Kaon may gamay ra pre. Ah. Di ba? Ako ba na? Mangatag na. Matag to. Mura mag laing kay naong. Ikaw ay lang siguro na ana. Di na ba mo dumuti. Di kay Di mo na. Gayaw yo kaniha. Ah, pre. Ikaw kung ako ikaw di ako tagaan, pre. Tara, pre. Pre, asa man brindet ani pre, umisod pre. Asa mo sud na? Di ba kanina miingon ka nga pagtuon kog kagod og lubi nga way kaguran, karon pagtuon og kaog binignit nga way binignit. Na, gawa. Dili to tigan di mga tag. Mawal. Hanggaw sa tuwa nang anong. Tungod man nimo gud nga. Imo sang balibaran sa Dili to tigan di ko maari. Mas kudkuran. Kuyog kay di mga tag. Gayaw yo kaniha. Nga naron no, napil ko sa kay kina. Ingnam ta tiga nga di ko mukuyog kay di kina mga tag. Ya, nakibaw ri ko rin nga kon, mo na. Di ko ano na nimo no, nagkakanana nga way binignit. Sa mga way ko kay klaro. Tara!